Kitang tanan katawhan sa Dios o kitang tanan tinawag sa Dios. O kun muduol kita sa Dios nga mapaubsanon gayud bisan sa atong pagkamakasasala dinhi sa kalibutan, ang Dios andam gayud nga mopasaylo kanato ug iyang ibalik ang kadagaya sa atong kinabuhi, ang kadagaya sa atong pamilya. Ikaduhang Kronikas 7 versikulo 14. Ug kun ang katawhan nga akong tinawag mudangop kanako sa dakong pagpaubos ug mobiya sa ilang sala, patalinghugan ko gayud sila ug pasayloon sa ilang mga sala ug ibalik ko ang kadagaya sa ilang nasod. Mao na igsuon na kung kita matinud-anon nga moduol ug mudangop sa Dios sa dakong pagpaubos ug mobiya sa atong mga sala, ang Dios mopatalingho gayud. Maminaw gayud siya kanato ug pasayloon gayud kita niya sa atong mga sala nga nabuhat ngadto kaniya ug ibalik niya ang kadagaya sa atong kinabuhi, ibalik niya ang kadagaya sa atong pamilya. Mao na igsuon, ayaw kabalaka ug ayaw kahadlok. Dangop ngadto sa Dios sa mapaubsanon gayud, duol kaniya, isugid ang tanan nimong mga kasalanan, isugid ang tanan nimong mga kaluyahon, ang tanan nimong kasalanan sa dakong pagpaubos. Isugid ngadto sa Dios igsuon, tungod kay ang Dios andam gayud nga mobag-o sa atong kinabuhi ug andam gayud siya nga mopasaylo sa mga tawo nga matinud-anon ngadto kaniya ug iyang ibalik ang kadagaya sa atong kinabuhi. Kung unsa ta kaniadto nga giluwas kita ni Kristo ug iya gayud nga ihatag ang maayo nga kinabuhi, ang maayo nga pamilya kung kita matinud-anon nga moduol, kung kita matinud-anon nga mopaubos diya sa Dios, kung kita matinud-anon nga mosampit sa iyang ngalan. Ang Dios matinud-anon usab nga motubag sa atong mga sumbong ngadto kaniya. Hinaot nga ang tanan nga katawhan sa Dios ug ang tanan nga makadungog niini nga video, hinaot nga wala kay laing dangpan igsuon kun dili ang Dios lamang. Tungod kay ang Dios lang gayud ang makapasaylo sa atong mga sala ug ang Dios lang gayud igsuon ang mubag-o sa atong kinabuhi. Maong wala tay laing dangpan sa atong kinabuhi igsuon. Tungod kay ang tao dili kana makapasaylo sa iyang isig ka tawo ug kanang imong isig ka tawo dili usab na makabalik sa kadagaya sa imong kinabuhi. Kung nakasala ka karon, dili ka na makabalik na imong isig ka tawo sa kadagaya sa imong kinabuhi, sa kadagaya sa imong pamilya. Apan ang Ginoo igsuon, kaya niyang ibalik ang tanan, kaya niyang bag-uhon ang tanan, kaya niyang usbon ang imong kinabuhi, isip iyang anak ug isip iyang katawhan dinhi sa kalibutan. Maong mudangop kita kanunay sa Dios igsuon ug wala nay lain pa. Amen. God bless sa tanan.